Tinuod ba nga duha ray paingnan sa atong mga kalag? Yes, langit ug impyerno ra gyud ang padulngan sa atong mga kalag. Ug mao nay teaching sa Catholic Church. Pero nganong naa may gitudlo nga purgatorio? Ang purgatory means state of purification. Gikan sa word nga purga means paghinlo. So unsa may purpose ana? Bago pa makasulod sa langit ang tawo, limpyuhan usa labaw na katong mga naay nahimong venial sin o katong nakahimog mortal sin nga napasaylo na pero kinahanglan pang hinluan. Pasabot, para ni siya sa mga katong napadulong na sa langit, katong mga saved na pero kailangan pa siya hinluan. For example, gusto kang musulod sa inyong balay pero nagkalapok pa man imong tiil so dili pa ka pwede diretso musulod. Sama sa langit, dili ka makasulod dayon kung naa pa kay buli nga wala pa nahinluan. Kay mabasa bay anato sa Revelation chapter 21 verse 27 nga walay hugaw or masking gamay nga hugaw makasulod sa langit. So unsay buhaton aron nga ikaw makasulod sa inyong balay? Syempre limpyuhan usa ka. Mao nay purgatory in a spiritual sense kanang paglimpyo sa imo. Pag mahinluan na ka, pwede na ka i-welcome sa gingharian sa Dios. Unya moingon pud nang uban, ay pwede ra man day gihapon na makasala kay limpyuhan ra man day gihapon ta sa purgatorio. Mao nay mali nga pagsabot. Kanang mga kalag nga ni panaw pero naay mortal sin nya wala na pasaylo ug wala gihinulsulan, mao na sila ang mapadulong sa impyerno. Wala na gyud na sila'y pag-asa. Dili na madala og limpyo. Ang mga kalag pud nga walay mortal sin or katong mga nakahimog sala pero napasaylo na og bugos na yun nga nalimpyuhan sila ang pwede na mo diretso sa langit. Ang mga kalag nga moagi pag purgatorio mao na sila tong mga kalag nga napasaylo na ang mga mortal sin pero kailangan pa hinluan. Or kadtong mga nakahimo og venial sin or mga sala nga dili kaayo bugat. Dili pwede nga mo diretso sila sa langit, kinahanglan pa silang limpyuhan. Asa man ang mabasa nga kinahanglan usang limpyuhan? 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to 15. And the fire will test each one's work. If anyone's work is burned up, he will suffer loss, but he himself will be saved, but only as through fire. Mao ni ang paagi sa paglimpyo, pinaagi sa kalayo ug ang process sa paglimpyo na agihapoy pag-antus. Pero maluwas gihapon sila, so dili ni sa impyerno kay ang naa sa impyerno wala nay pag-asa nga maluwas. Kaning mga naa sa purgatorio kanining mga kalag nga ginaampo namo kay aron ang ilang pag-antos dili na magdugay. Pinaagi sa among pagpangliyo po sa Dios aron nga dali lang ang pagpasaylo sa ila. Halimbawa ang imong ginikanan ni panaw na, unya ang paglimpyo sa ila sa purgatorio maabot og 10 years. O kung imo silang ginaampo, manghangyo ka sa Dios, mabawasan ang ilang paghulat, mahimo na lang 5 years. Example lang na siya aron nga makasabot mo kung unsa kada kung tabang ang atong pag-ampo nganha kanila. Muna nga kami mga Katoliko ginaampo jud namo ang mga minahal nga nimpanaw no, maski pang dili ni sure kung naa ba sila sa purgatory kay basin day og naa pa sa purgatory ginahinluan pa sila. So naapay pag-asa. Ang ilang pag-antos didto mas mapadali og dili magdugay ang ilang paghulat aron nga makasulod na sila sa gingharian sa Dios. Mabasa man nato na sa 2 Maccabees chapter 12 verse 44 to 46. He made atonement for the dead that they might be freed from their sin. It is a holy and wholesome thought to pray for the dead, that they may be loosed from their sins. Ang problema manggod, kulang ang inyong Biblia. Wala mo'y Maccabees nga libro kay gitanggal ni Martin Luther. Maong dili jud ninyo ni masabtan. Kay sa purgatorio gud mga igsuon, ang atong mga minahal nag-antos gihapon sa kasakit sa proseso sa paghinlo. Maong kinahanglan ng atong mga pag-ampo og sakripisyo para sa ila.